lods, this is NV Vlogs. What's up? For today's video guys, nakoy nami challenge nga buhaton sa akong kawag partner nga si Arman Papelero. And for the mechanics of game is mo ni siya. What's up mga lods? So ano yan takaron sugdan na to ang atuang giingon nga Whisper Challenge. So akong ipailailan ninyo akong kauban si Armando Papelero. Armando! Oh, Armando na ka? Armando! Oh, sige. Oo, makakailan ako na dong. Sugdan na to ang atuang vlog. Maduwa, may whisper challenge Oh, mga Whisper guys. Challenge. Sige, dali. Amo nang tisingan og unsa ginaganap. Bato pek ta lang. Bato pek. Bato pek kita. Bato pek. So, pili ka. Ito ang manad. Play-Doh. Pili. A few moments later. So guys, ang akong isulti dahil guys kay Kuan. Kanang Kuan ni siya kanang sininyo gwapo. Bala kay Bo, hindi din siya kay Bo kay gwapo ba ko. Naya, sagot na. Sininyo gwapo. Ha? Sininyo gwapo. Guwapo. Medyo guwapo. Okay. Correct ka? Sa raong sa. Sige, ako naman sunod. Junam. Ha? Sa? Gunamin? Sa, gunamin? Sa? Unsa? I-project ka doon. Wag! Jumari? Dili! To! Sa wala? Junami? Oh! So, one na may. One. Tay, one. Tay. Sunod. Ako ingon din niya guys, kay Cornes. Si Kuya Bog Ilok. Bahog ilok! Kuya. Ha? Tawag ka no? Saan ka tawag? Kita tawag mo? Si Kuya Bog Ilok. Baka ko na naon! Si Kuya. Bahog ilok! Napay kinaunan. Una ba? Sorry. Kinalasan lang to. Bahog ilok lagi! Kinalasan to. Si? Si Si Sili, bahog ilok! Taro ka na sa unsa ni Bata! Si Ilok. Sano? Si Kuya. Ipi ba? Ipi? Ila? Kinalasan niya. Kuya Bog Ilok. Si Kuya, bahog ilok! Sa unsa ni Bata! Bog Ilok di kaya. Takto na! Teka. Kuha na. Tuwan! 2-1 na guys. Sige. Gusto mo ako ikuan mga guys? Gusto mo na akong isulti? Mura kang buo.
Bungi. Dili. Buwang. Dili. Sa. Mata. Buang ka? Dili. Dua na. Mura. Ano sa lang? Sukti ni no? Mura ng tantan. Dili. Tolo. Mura kang buwa. Oh, naunsa ka ni tayo na 2 versus 2. Lasa ni oy. Hindi lasa na. Hindi lasa. Akong isulti na guys kay Guam. Si Kuya kay Pahing. Pahing si Kuya. Dili. No. Si Kuya Paming. Sa? Ha? Kuya. Si Kuya Bahe? No. Si Kuya Bahe? So tayo na sa. Ha? Tayo na. A few moments later. So guys, manadimi sa amuang kuan itawag nga whisper challenge. Pildi ko guys da kay kuan man. Ang tawag na guys kay si Kuya. So more na guys, just continue watching our video and don't forget to subscribe and click the notification bell to see some of my videos. Thank you. Bye.